pwesto na mo guys. So bagong saing. Naggulay ako galing sa bundok. Nagluto ako ng sardinas pare sa gulay. Kinsay gusto budbud guys. So lami kay siya nga budbud. Karon guys, mao ni akong kanon karon. Today's video. Lahi na pud ang background nako guys kay nibalhin na pud mi puyo. Di na ni maupod na. Pila na ni namong balhin og puyo. Balhin na ni puyo. Mao ni among pagkaon. Lami kayo. Oh, abi na taw. Lami kayo guys. Ngay kagabi guys, haba kay dari guys. Daplin dito sada. Niuli ko sa mua ganyan na guys dito sa habukid ba sa muang balay yun. Nagdako ka ng utanon. Wala nga ako video guys kaya wala may mag-video na ako na mo po ko kalbasa ba nakadako ko diri usa ka sako bunga guys. Akong gi-deliver sa lungsod. Ako lang gihata og tag 30 ang buok. Kay barato kay kalbasa. Grabing barato ha. Ano gaga. Please ko dyan ang utan no pag sa bukid. Paningot ka guys. Sa imbungan, sington. Ang uban akong kalbasa guys. Gibayloan rag budbud. Kay dagsa kay kalbasa. Bayloan ra og kanang kinani ba guys. Daghan makay ni siya. Ikaon din niya. Anong pausa mo guys. Nandito yung sabaw. Sunod na ko ulit ito guys. Magdana po kukutan nun. Dili man ko guys tinda-tinda man ko ginagmay gud oh. May na lang. Puno-puno. Balhin may diri kuan guys lungsod. Kaya tinda-tinda ko ginagmay. Ina mong balay. Doon lang. Kanon ba guys? Alay ko. Init. Singot ko guys. Grabe ka init. Dami guys Frisco ba? Lagi siya abono. Organic na organic, wala siya abono. Ibutang na ko na guys, kuha lang ng mga tais baka. Dako kamunggay. Bukid guys.
Gwa kay sudan. Mamunit ng kasukan. Sudan na ka. Dito sa lungsod guys. Lagi mo hatag mo usa ka palak na kamunggay. Ito sa mo agay. Ako ay panghatag. Talbos kamote. Daghain ka dito. Sama guys. Wala. Sabaw. Tapos na guys. Tapos na ang akong video. Bye guys. Bukas ulit.